Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, hinulsulanta nga atong mga sala, sa Dios kita manuktok sa iyang mga kasing-kasing, mangayog kapasayloan sa atong mga sala, mandam kita pagsalmot dinhin ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel og mga santos og kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Dios, imong gipahayag ang imong kaluwasan sa tanang kasukukan sa kalibutan. Magpaabot unta kami nga malipayon sa himaya sa pagkatao ni Kristo among manunubos. Kinaamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nagingon ang Dios. Dasika ang Jerusalem, og ingna siya nga wala na'y gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala, og nga siya nakadawat nagdubling silo. Alang sa tanan niyang kalapasan, may usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo dito sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulig ug lapad nga dalan dito sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag, ug ang dapit nga gansalon mahimong hapsay. Unya, ipadayag ang himaya sa Ginoo, ug makakita niini ang tanang tawo, kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. May usa ka tingog nag-ingon, isangyaw, ug miingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw nga ang tawo sama lamang sa sagbot, ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak. Kun huypon na kini sa Ginoo, wala gayoy kalainan sa sagbot ang tawo. Malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak. Apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Tungas sa habok nga bukid, O Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa mga maayong balita. Hala, sigit og ayaw kahadlok.
Ingna ang mga syudad sa Huda, ani-ana ang imong Dios. Ani-ana ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya. Ani-ana siya, dala ang katawhan nga iyang giluwas, sama sa usa ka magbalantay sa karnero. Pasibsibon niya ang iyang kahayupan. Ang mga nati iyang ugoson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo atong Dios moabot nga gamhanan. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo daykang iyang ngalan. Isang yaw ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Isukilo ng iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa katawhan ng iyang katingalahang mga buhay. Isulti diha sa kanasuran, hari ang Ginoo. Nagamando siya sa katawhan, diha sa kaangayan. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug ang nakapuno niini palanugan. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Unyang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Maglukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo, kay moabot na siya. Kay moabot siya rong pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, diha sa katarong, ug sa katawhan diha sa iyang kamakanunayon. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo hadul na, sa atong kaluwasan buwanhi siya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang atong manunubos hadul na, ang atong
pag-andahon ta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong huna-huna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kon kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karneruha kaysa kasiya magsiyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa ni ining mga gagmay bata. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mingon si Jesus, sa inyong huna-huna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa isang mga karnero. Kung sa ato karon nga panghuna-huna, mingon ta nga sagdi lang gud na usara man nakabuok, collateral damage. Nga okay ra na, disposable, labi na ka ng ang nawala maldituhon, ay napangitaa wala na siya diha. Wala na siya diha. Sagdi na kay napo may daghan. Pero ang atong panghula-hula is never online with the thinking of God. So mo na karon nga importante nga to masabtan nga niining sambingay shirt nga sambingay ni Jesus. Una, ang magbalantay gitahasan sa pagbantay. Ang magbalantay is responsible og accountable sa naghatag kaniya sa autoridad nga mahimo siyang magbalantay. So dili siya may tag-iya sa mga karnero, dili siya tag-iya sa mga hayop nga gitugyan kaniya aron iyang atimanon diri sa higher authority. Og diining mong higher authority, kining magbalantay is accountable, is responsible didto sa iyahan. So, kung ikaw mawad-an og usa ka buok, ang imong capacity to be a shepherd is questionable. Kung ikaw mawad-an, unya pasagdan din nimo kadtong nawala, what is at stake here is your accountability, is your being a shepherd. Mao na nga bisag usara ka buok ang nawala, pangitaon sa magbalantay kadtong usa ka buok nga nawala tungod kay what is at stake ang iyang kaugalingon, ang iyang dungog na adinha nakataya, unya ikaduha ang iyang trabaho nakataya nga kuhaan siya sa trabaho, o kung kuhaan siya sa trabaho mawad-an siya niini, apektado ang iyang kaugalingong pamilya. So shepherd, magbalantay, muna nga pangitaon gyud niya ang usa. So karon ang challenge sa atong gospel is think of Jesus and think how Jesus thinks. Atong huna-huna, kaya ang atong huna-huna, bisag mga Kristiyanos na ta, mga dugay na ta sa kalibutan, dugay na tang nahimong Kristiyanos, niabot na tag 100 years sa atong edad. For example, ang Christianity din sa Pilipinas, niabot na og more than 500 years sa pagkaania dinhi sa Pilipinas. But ang atong panglantaw, ang atong pagsabot, iya paghihapon sa kalibutan. Iya gyapon sa kalibutan, dili pa iya ni Kristo. Ngano man, for example, kung dunay makasala, we reject the sinner. Kung dunay makasala,
ipapatay na nato ang sinner. Kung dunay makasala, mo nang malipay ta nga daghay extrajudicial killings kay aron kuno maminusan ang mga makasasala. Pero kung imong analisahon, you multiply the sinners. Ngano man ngani? Dunay usa ka book addict nga gipatay. Pila ka book ang nagpatay? 2. Pila ka book ang nahimong dautan? 2 versus 1. So you multiply the sinners. You multiply the evils in the world. Mauna, kung ang atong huna-huna is never in line with the line of thoughts of Jesus. Muna ang Advent karon reminding us ang Advent. Ngano magsaulog man tag Advent? Because there is someone who is to come. Who is that someone who is to come? The Messiah, ang anak sa Dios nga gisugo niya pag-anhi. Nganong gisugo niya pag-anhi nga kining kalibutan napuno man is mga sala, napuno man ni nato nga mga tawo nga pulos makasasala. It is because ingon sa Ginoo sa igon sa gospel karon, ang inyong amahan nga tua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata, nining mga taong makasasala, nining mga tawo nga giila sa kalibutan nga way bili. Usa may itong buhaton, kung ang usa ka tawo makasala, dili patyon. Ang usa ka tawo nga makasala must be subjected to a program that is corrective and restorative. Mao na bitaw nga ang kuana na siya, ang understanding anong naatay mga prisuhan, to correct and to bring back the person, to restore the dignity of the person, and to correct the evil act of the person. Mo nang naatay mga prisuhan. Pero ang una pag yung question din dili ang prisuhan. Ang unang question ang atong balay. Kung giunsa nato pag-umol ang atong mga anak. Kay kung ang pamimalay Christ-centered, naagyo'y grasya ang Ginoo nga bisag pobreta apan nakasinto kang Kristo, ang atong pamilya bisan man og naay maldituhon gyud kay naam gyud kuni black sheep sa usa ka pamilya, aduna gihapoy pag-umol nga mahitabo o kanang maong pag-umol with the grace of the Holy Spirit maglamdag sa hunahuna sa bata inig modako na siya. Ingana. So, are we thinking in line with Jesus or are we still thinking in the line of the world? Mao na daghang Kristiyanos kalibutan apan naghuna-huna not according to the mind of Jesus but according to the mind of the world. Unya karon si pananglitan nasa kalibutan karon nga gitawag og population control. Unya subtle kaayo ang ilahang pamaagi, distribution of materials for contraceptives. Unya gingon nila nga this is for health care. This is the right, so introducing the right aron nga matabunan ang ilang katuyuan ni ining tanan. Kay kung naay mga contraceptives, di naman makapanganak. O sige, pa-injection, naay ulpan pa nga pamaagi, gubandiha, naay tumaron to prevent life to exist. Mao na siya. Now, kung ingon ni ana atong thinking, we are not yet true Christians. We are just Christians in cover-ups. No? Kaya bitong nagtakuban ba ng mga Kristiyanos? Muna, ang Advent is always a reminder. Kanang violet nga color din nagtawag na nato to repent our thoughts, our words, and our actions, which are contrary to the thought, to the love, and to the life of Jesus, and to His teachings. Ang usa nga nawala, gipangita. Ang usa nga nawala, importante. Ang usa, bisan unsa ka gamay, o unsa ka dautan, importante. Mauna nga di ta muuyon ni anang pagpatay. Even abortion, we do not agree on that.
killing the addicts. We do not agree on that. Pero lipay mo. Abi ninyo Christian word na. Abi ninyo Christian act na. By agreeing on that, you are also committing a sin. Structural sin. O karon, o na. Kung ikaw po naghimo aning mga tawhan na nga addict, apil po ka sa sala. Kung ikaw ni uyon nga patyon po ning addict, ikaw ni uyon po sa sala o nakaambit ka sa maong sala. So, may igsuon, dako kayong challenge sa atong gospel karon to think about Jesus, to think how Jesus thinks. Unya, mag-celebrate tag Advent, mag-celebrate tag Christmas. Ang atong gi-celebrate Christmas, pagkataos manunubos nga nagpasaylo nimo, nagpasaylo nako, nagpasaylo sa mga adik, nagpasaylo sa mga kawatan. Mao na nga ang tawag na tutanan sa Advent is repentance. Pag inulsol sa atong mga sala and bring others to repentance. Do not bring them to cemetery. Bring them to repentance kay maunay kalipay sa Ginoo. Mao bitaw nga katong di na aron mapugngan ang uban sa pagbuhat og dili maayo, ibutang sa prisuhan. Apan di naman ta gusto ibutang sa prisuhan, ibutang mas sementeryo dayon. You closes the door of repentance and you closes the door and the possibility of this person nga mausab. Di na mausab pa din kay mangina. Nganuman, we lack the facilities and we lack the program. Mao na we conclude we cannot change that person. But that person has been created by God and the Creator can change that. Kung ikaw mo ay nagbuhat ani nga truck, you can modify the truck. If nagbuhat ka ani nga balay, you can modify the house. Ikaw may nagbuhat. Ang atong Dios nga magbubuhat can modify you and me, can make you and me better persons. Manindo kitang tanan ug atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya. Ang Ginoo mao ang magbalantay nga nakaila sa matag usa kanato. Maghalad kitang mga pag-ampo ngadto sa Dios, masaligon diha sa iyang gugma alang kanato. Mutuwaw kita. Bala ang magbalantay, pataling hugi kami. Balaang magbalantay, pataling hugi kami. Nga ang simbahan mahimong buhing timailhan sa matuod nga pagtagad ug pag-alima kanila nga gisalikway sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, pataling hugi kami. Nga sila nga nahisalaag gikan sa dalan sa katarong, makadungog sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, pataling hugi kami. Nga ang mga kabatanunan makadungog sa tingog sa atong Ginoo nga nagtawag kanila sa pagbag-o ug sa kinabuhing maalagaron, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, pataling hugi kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa balatian makaamgo nga sila gihigugma sa Dios, pinaagi sa pag-amuma ug sa atensyon sa atong gihatag kanila, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, pataling hugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, pataling hugi kami. Nga ang mga nangamatay makasulod latas sa ganghaan sa turil ug magsadya uban sa magbalantay ug sa tig-atiman sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, pataling hugi kami. Labing mapo ang hurong amahan, gigiyahan mo kami, subay sa matarong nga dalan. Dungga ang among mga pag-ampo, kini among gipanghayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon tagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo,
dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makigagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday kapahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong puslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaabsanon namong pag-ampo og mga halad, og tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo, Madausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makigagahom sa tanan, angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mobalik dinhi nga mahimayaon, og busaban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usana, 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 Usana sa kahintasan. Daigon ang nagamani sa ngalan sa Ginoo. Usana, Usana, Usana sa kahintasan. Usana, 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 Usana sa kahintasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami.
aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o giha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langitong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man naging harian, ang gahog ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Cordero sa Diyos na nangangatan, sa sala, sa kalimutan,
pagsuon aniyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento. Tuduy kami nga higugmaon namo ang mga butang langitnon ug hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, lakaw kamo uban sa gugma ug panalipod ni Kristo. Salamat sa Dios.